Yan na po sa tuig 2026 no. January 6. Okay, yan yata sa akong adlaw natauhan. Pinobre lang magisunan nakapta sa akong payag no. Ipakita ninyo ni akong gamay payag o mo ni akong salasala na ako diri nagsilibrar sa akong birthday gamay. Okay, sa wala pa ko magluto sa akong pang birthday. Ako sang gituman ang order sa ako ang batch mga kaigsunan. Batch udong simporios yawat lang ipuno na kog palit og kuan kasi nga na saging. Saging himong turon no, na turon na saging nakita no. Mo na napalit nako sa ako ang baligya nga puto mga kaigsunan. Iordiran ko photo ni Udong ki ato sa akong birthday. Salamat po ko Udong, salamat sa imong order no. O ako yung iunag luto ang imuha no, usang ako og nagabilhan ko nya diha man kadire nya. Diha dinhi man kadire sa akong birthday pero ako ka-invitar nimo. Sorry lang gyud pa ko naluto adto no. Kaya ang imo man akong giluto ko una mag dong kay siniguro lagi nato ng negosyo ka na tayo palit ako sa atong pagkaon ini akong birthday ba may igsunan. Okay na nagkaon ko sa akong pagkaon giunay pa akong kaon no ginagmay ra man gud ka di ta ka imbitar og daghan ba pero nay mari diri nga dili so wala ko imbitar kay nyag dili mo angay sa akong putahe ba ginagmay ra ba salamat ng adlaw katalan bye.